and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracle. Tuwa na sad siya ni Hazel. Nay! Oh, Nay! ngano ka oy? Nanawag ka man ako nga, napakaslayo. Nay! Nay! Gikan ko sa abogado. Oh, unsay nahitabo ha? Kuan, Nay. Oh. Iya kong gipangitaan sa kong birth certificate. Unsa? Lagi. Naibong sabid ako, Nay. Nganong gipangayuan kong birth certificate? Ngano magha, Nay, no? Di ba gisultihan ka man sa inyong din? Nga dili nga ni Senyor Emilio ang asyenda, Emilio? Nga milutaw nga eskudero pa ang tag-iya. Unya, eskudero man kanak. Doon na ka ba'y kasayuran ni ini, Nay? Aambot lang. Pero tumana ang gusto sa abogado, ha? Ang nakaparat lang, kaysa diyang nasunog ang atong bay, naapil pagkasunog ang gipirmahan sa mananabang nga nagmatuod nga siya nagpaanak nako. Kung mauna, Nay, unsa may akong ipakita sa abogado? Ang Padre Cura. Si Padre Damian, Nay? Dali dong, dali. Ato siyang atoon. Nga naman, Dali Nay. ba? Mahimong doon na pa sila'y file sa mga baptismal certificate. Dinhidi ko bunyagin, Nay. Oh, Milan. Dali na. Adoon na to si Padre Damian. Ayay, ang telepono may bibagting. Pita, mao naman good ka ni uy. Hello? Nganong wa ka na magda sa akong asyenda? Unsa man? Doon na nangilog? Ha? Nangilog nyo? Doon na rin nagsukod-sukod sa akong asyenda? Wa man ko'y nakita nyo. Nagasiguro ka? Nagkasiguro ko nyo rin. Oo, kay ngano? Kadadlaw kang niadto sa asyenda? Wa noon, pero wa may mianhi din ni aron mo report. So, sa ato pa, wa gyud. Susiha dito, butoy. Karon dayon yor. Pero mo ari man kakanyor. Ang ako gisugo ni mo, may tumana! Litse! Kung gibundak niya ang telepono dito sa pikas. Malas lang siya. Kay wa ko maigo. Naghisgot na siya sukod. May nagsukod ba kuno sa asyenda? Mao na kaning among gipaabot ni nang ilang. Nay, nahibaw na sa karin bahin sa pag-adtunok sa abogado? Ay, nahibuong lang gud siya. Sa dihang nagisgot kag abogado. Sa dayon nimong biya na mo. Ha? Nakahiskot di kong abogado. Nakahiskot lagi ka dong. Pagbiya nimo, nangutan na gyud sa Karen kinsang abogado ang imong giadto. Mao ba na? Aw hinon ako manggingnan nga ang abogado nga imong gihisgutan mao makatabang nimo aron malibre ka sa imong pagreview. Salamat na sa mong pagdepensa na ko. Basta ayaw gito gaano sa karin, ha? Ning atong tuyo sa kumbento ni Padre Damian. Nag-ilang! Oy, Nay, nakita ng karin. Niya siya paingon nato. diretso sa eskwelahan aron dili magduda si Karen. Asa man to si Milanang? Ay mo diretso sa eskwelahan day. Naglikay si Milan ako nang. Ha? Nganong iya makang likayan? Pagduol man gud nako. Didiretso man siya glakaw. Wa man lang gani mo tagad Ay nako. da, nagdali to day. Og daan na sa tong nananghid nako nga mo diretso siya sa eskwelahan aron magsusi sa iyang pagreview. Mao ba? Abi na kog nasuko si Milan nako. Wa oy. Oh, asa day ka? Moadto ko sa bayasyanda nang. Akong atuon si mama kon mo review ba gyud ko karon.
Di ba gihatagan mga kwarta ni Senyor Emilio? Ano magagad pa man kasi imong inahan? Gigamit ni mama ang kwarta nang. Mao ba? Kining muuli ba gyud dinhi si Senyor Emilio? Maoy ang gisulti nako nang. Kanus man siya muuli dinhi karin? Kanus May balik lagi dayon ka, mahal. Gibingaw ko nimo. Magini akong ganahan ni mo, eh. Yung sa nga romantiko ko. Ikam sa'yo nakaingon ini. Ay, mawagin ang akong stress basta niya ka, mahal. Na-stress ka? Dili ko lang gid kapugngan nga mobati ko kahadlok. Nga gusto ko mo tiyabaw ka nang mahinumdum ko sa gibuhat sa demonyo kong amahan. Mahal. Unsay imong bation kon. Kung mawa ni mong asyenda, Emilio. Sakitan gid ko. Sakitan ka? Natural raman tingali ng batiyon kung mawa ni mo ang usa ka butang nga naghatag og kulor sa imong kinabuhi. Sakitan di ka? Pero kung mahinumdum ko sa gibuhat sa kong amahan, bahala nagmawa na ko ang tanan nga gipundar sa demonyo kong amahan. Basta malayo lang ko niya. Nga dili ko na siya makita. Gusto na. Di ba gusto nga mahila ka? Kung mahinugon man ko sa asyenda. Kada tungod kay dito taon nang nagkita sa asyenda. Tuod, no? O, bitaw. Nanakop ko kaba-kaba atong higayon na. Gibadong na ba ko ni nanay nga di gid mo pa doon sa asyenda pero tuam sa dito ang mga dagang kaba-kaba. Bitaw no. Og dito taon nang nagkita. Nawaw pa ko sa dihang imo kong gidoon. Naibog man ko sa gidakop ni mong kaba-kaba. Maong giduol ka na ko. Ug nahanggap ko gyud ang imong kahumot. Naibog dayon ka na ko. Uy. Hapit di gani ko matanaw nimo. Ha? Mauwa mo ko. Pero ang imong kahumot mo'y di na ko malimtan. Hangtod nga. Magpangitan ako sa imong kahumot. Kung dili pa di ay ko humot, dili ko ni mo pansin nun. Pansin nun gyapon ay. Kay parehas matang giganahan ang mga kaba-kaba. Ang tigdakop na ko kaba-kaba. Ang tigdakop ni mo kaba-kaba. Nadakpan gyud sa imong kasing-kasing. Nagmahay ka? Nalipay ko. Pakasal na ta, mahal. Ha? Mahadlok na ko, mahal. Nga masakpan di ko ni Papa. Mayo nang kung iyaman ko masakpan. Minyo na tang duha. Dili na makapanghilabot ang demonyo kong amahan. Gamay na lang pag-antos, mahal. Tungod sa iyang gibuhat. Naputo lang akong pangandoy nga mo padayon unta sa lo. Dagan kapag panahon aron matuman mo ang imong pangandoy. Ang akong gikahadlukan kun mahal. Nga masakpan unya ko dinhi. Pagbantay lang gyud. Nga di ka mo gawas din sa imong kwarto, ha? Hangtod ka no sa di ay kumutago. Hapit na, mahal. Hapit na. Tuhoy ko. Nang ilan? Ay, kiyawan ko nimo butoy da. Hala, uy. Nakuyawan ka nang? Ang mikalit makagtingog diha. Giatangan ako nga mulakaw si Karen nang. Unsay ngan? Importante kayo nga ako rong isulti nimo. Way tao butoy. Nan, unsa may imong isulti nako ha? Nanawag si Senyor Emilio nako ganiha. Nya, pauli na siya din ni butoy. Kanus Lain mo iyang gisgutan ganiha. Lain ang iyang pangutana. Lain? Unsa man kuno butoy? Kung may nagsukod ba kuno sa asyenda, Unsa? maulagi nang
doon na ba ka na surveyor nga nagsukod sa asyenda? Unya, unsa may imong gitubag niya? Akong giingnan nga, wa. Kay, wa man sabgid. Oh, nakabantay na ka siya. Nga dili siya angay mulingkod sa trono nga iya rong gipahimuslan. Musamot gyud ang iyang kabangis nam. Nang ilang, ha? Musamot gyud ang iyang kabangis kung makabantay na siya. Musamot kalaot ang mga saop. O kita din hinang. Butoy ang iyang kabangis. Maoy mo unay sa pagpatay niya. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!